Okay, andam na ba ang ato mga bisita ng mga pastors? Pero ko may tingog. Kinsa may una ninyo pangutana? Ito tulo o kinsa patubag sa inyong pangutana? One 30 seconds na pangutana, 1 minute na answer na mo. O puno lang po ng pangutana. Sige, ako unahon si Brother Aquino Pineda. At isang unsa ka pangutana, basta may tungkol lang sa pagtulog lang sa simbahan Katoliko, ayaw lang may pangutana ang namin kwarta kaya nag-sponsor na lang ganin itong pang-pinyo na mo. Sige, Bro Aquino Pineda, ang microphone, dinika, pranindor. Oo. So, ang to na alas 12, ikaw ni Sir, apot kita ka na una, nagoy, dili ka uli, nagoy masiraan at palay, okay, si Pastor Aquino Pineda sa Church of God, at Jerusalem Church of God, 1765. I-print out of insight tumago nyo sa pangutana sa pulo ng pangutana, pwede sa Diyos. Okay, maraming salamat. Okay, una na kong pangutana. Kisal. Okay, pangutana natin. Kinsa imong pagtubagon? Si Brother Lima lang. Brad Alima. Okay. Idol din na si Brad Paul Alima. Bisang social media sa gimagugtana. Wow, amen. Talay ko lang po. Sige. So, Lima, kanang natong pagsanuwi sa Enero, kasilipin nila dito sa Manila, ang Black Nazarene. Pangutanan ako, asa makita sa Biblia na si Kristo, o kung saan niya ito, sumala sa Biblia, na nahiro man siyang itong. Kanindot sa pangutana Brad Paul. Unsa daw nga hitabo sa atong Nazareno sumala sa Biblia? Ano nahimo man ito? Okay, 1 minute ito ba? Sabi pa kumato sa itong dili sa kuan na anong gitawag man siya Nazarene. Ito ba? Mateo Kapitulo 2 versikulo 23, mipuyo sa usa ka lungsod iyan nga Nazaret, nahitabo kini aron matuman ang giingon sa propeta nga siya pagailhon nga Nazareno. So, tungod kay si Kristo taga Nazaret, dayon ang dito nga lugar gitawag nga Nazar nga mao na root word sa Nazareno, mao nga satihang ang mga apostoles mag-ayog masakiton sama ni San Pedro usa ka iyang gilito. Sumala sa buhat Kapitulo 9, lingon si San Pedro, wala ako'y salapi o bulawan, apan ihatag ko kanimo ang aniya kanako sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon. Sa ngalan sa Nazareno, ikaw mamaayo. So wala tayo lalis na si Kristo Nazareno. Pero ang pawakanan na anong ito manabratol? Kaya ang kahoy gagamit ko na ay dito sa kahoy nga maitong siya. Ngayon sa historya ng Black Nazarene, na historya na bro nga doon ay sunog. So therefore, aron ma-recognize, ma-distinguish sa uban ng mga images, gitawag siya the Black Nazarene. Dili sakto na si Kristo itong. Paglitan si Felix Manalo ang larawan bronze sa ilang Central Temple. Ang pagkakita na, bronze ba si Manalo? Dili. So dili ni mo tamdon ang color sa iyang mulagway, kundi imong tanaw ang kasaysayan kung anong siya na ito. Okay. Okay na. Napupos ang usa sa minuto. Ikaduhang pangutana Brother Pineda. Okay, salamat, brother. Okay. So, ang akong pangutanan ano nga ito, murag, kung mo ito kong pangutanan sa Biblia, no? So, wala, no? Panahimo na lang itong murag. Sunod pangutana lang bro. Aquino Pineda. Nanong dito sa Israel, sa lungsod sa Nazaret, wala'y deklarasyon ito, na ay Nazaret nga o Nazaret nga ito. Kung sa dito mo, ang inyo pa din, inyo lang hinimuhin mo, o pagbuot ginaginoo na ang Nazareno o Nazaret nga Kristo, pag-abot na sa mga Asya, nahilo na siya ito. Pagbuot na ninyo o sa Biblia. Okay, Brother Paul. Kung imo lang gisabot ang akong gitubag na itom lagi na kaya ang kahon gigamit moabot ang panahon nga maitom o kana nakasurvive sa sunog. So ang iyang larawan itom lagi
na kung ang kahoy o gamito sa masabag kuno o magamagong, maito magina sa kadugayan sa pagkadaan na sa panahon. Mahimo na mag-anantig ba? Sa masado, kita puti pata sa ternero, napagwapa, sinsan sa pag-uban. Purigon na makalikay na maabot ang panahon na maitong na rin ano man. Mangunot naman ta. So anong na itong lagi na, mau lagi na ang ekspedisyon na ang kahoy may gamit na ay kinaiyang mo itong o nakasurvive sa sunog. Aron lang ma-distinguish kining maong picture sa hulagway ni Kristo ngadto sa ubang hulagway sa Ginoo, ginhanlan siya black na sa rin. Sa pagkatinood, ito mangyod ang kahoy ni gamit ni Ana. Okay, napupos ang sa kami na to. Kapisikan, si katulong pangutan na Pastor Aquino. Okay, ikatulong pangutanan ako. Katulong mo, bilang ang pangutanan? Bolo. Okay, kadakan natin. Okay. Pwede ka pong hangyo ka. Okay. Pwede ka din. Baik ko na. Okay. Kadang, mutuwa ba mo ngayon sa Panginoon Isos, Matthew 22:29, kung wala sa kasulatan sa'yo, okay, kay sa'yo man kay wala sa kasulatan, ngayon sa Panginoon Isos, Matthew 15:7, nagkawang lang inyong pagsimba, ang inyong pagsimba ninyo yung black na sarili, kawang o ipawag sa Ginoo? Si Black Nazaren nagrepresent na kang Kristo. O kaming Katoliko, wala may magsimba sa larawan per se, kundi sa gilarawanan ni ini. Kanang imong gayon na sayo o ba sa Biblia, pwede mo na sayo pa. Kaya kung mauna na itong basihan na itong sa Bible sa'yo, unang-unang Bible sa'yo na. Ano man, napari ako ba sa Bible? Dito sa Standard Greek Scriptures. Bawan! O masakto po na ikaw po sa'yo na nitong ka sa kalibutan, o sa Bible. So kana na pagtulunan na kung di mabasa sa Bible sa'yo, pinakasayo na. Kaya wala man na sa Biblia mabasa ka. Kung di mabasa sa Bible sa'yo, wala man na verse. Namang tuuhan man tana, wala man na sa Bible daan. Kanang pag-ingon na wala sa Bible sa'yo, numero 1 na nakong sa'yo, kaya wala po na sa Bible. Rapo, napupos sa oras kami na to. So, kapisikan, upat na pangutan na para Aquino. Okay, upat na kayo nung. Okay, so, ato lang na iban, napailamin niya, okay. So, ang imong ipahayag, mula kita na kung mura di na makabuto Biblia, okay. Point of order, Mr. Moderator. Mr. Moderator, is Roman Palase. Ayaw kayo. Adot lang, rolling. Bro Aquino, punta lang. Okay. Ang imong giingon nga ang Biblia sa'yo. Point of order, Mr. Moderator. Bago na yun na sa iyo. Atong nangyari na nga. Para sa kanang order. Brother, ako na pinita na may lamang yun ko. Ang giingon ni Brad Paul na ikaw na tao ka, wag man na-record sa Biblia sa iyo po ni. Wala sa ingon na Biblia sa iyo. Okay lang. So, another question na bro. Sige. Huwag ka pagkakana. Chupinan na, ikaw pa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 p Kinsay apostol nga nahimong apostol sa Katoliko? Ang 12 kapostoles, imay si Judas. O sa dihang sa Acts chapter 2 na ay napuli na si Matias. Kanang 12 kapostol mo na ang unang iglesia among kauban kay kami ang makadugtong na ng simbahanan. Ambot ka mo siguro sa inyong koneksyon. Basta ang amo kantong matinud. Anong apostol? Ang ilang mga lubong gani gilubong sa simbahan ng Katoliko. So therefore, amo silang kauban, dili inyong kauban. Okay, napupos ang 1 minute. So, salamat sa appreciation. Ika-lima ka pangutan niya. Okay. Kinsay apostol nga gisugo ni Kristo sa mga hintil na nahimong apostol sa Katoliko? Kapila ni kaunong na. Usa si San Pablo, gipaadto sa Roma, gipaadto sa Espanya. Si San Pedro, mato din sa palang kasulatan, kabasa ko siya si Juan ang magipanabran po si Pablo. Ato nga siya si San Pedro. Dito sa buha,
siya gagidawat usab niya ang mga dili Hudi pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo. Wala siya pinalabi alin kanila o kanako ang iyang kasing-kasing o mituo man sila. So na ay mga gitawag dili mga Hudiyo. Ang nagsulti ni mao si San Pedro na sumala pa sa unang Pedro 5:13 ang simbahan nga niya sa Babylonia na mauna ang good din sa Roma. So meaning kana nga mga lugar Babylonia di man na Hudiyo. Bisa din na ito gamaon na ang Roma, hindi man na siya Hudiyo. So hindi lang sa Pablo sa Tapisikan sa kanyang mga pangutanan. Itong now, si Pastor, kasi namin jacket niya. Ikaw nung na pangutana. Ikaw nung okay. Ang akong pangutana ay follow-up ko lang, balik ikaw nung. Ang pangutana ko, kinsay apostol nga nagisugos mga ito, ang ingon ni mo, brad, na si Pablo. Pakitay ng teksto sa Biblia na si Pablo apostol sa Katoliko. Si San Pablo, membro sa Iglesia Gitukod ni Cristo. O kanang Iglesia Gitukod ni Cristo, universal man na, meaning Catholic. So therefore, si San Pablo, base sa meaning sa Iglesia, na kini mukailap sa kalibutan diha sa Roma 1:8 nag-ingon nga epistes himon in katang gilitay in holo to cosmo. Ang word na Catholic derive ini nga word nga katahulos. O si San Pablo mo'y nagsulat ini Roma 1:8 nga ang pundok sa Ginoo ang isa mukailap sa tibuok nga kalibutan, meaning universal. O sakop ana ni San Pedro nga pundok kanang universal church nga gitugod sa Ginoo sa Jerusalem o mikailap sa tibuok nga kalibutan. Okay? Wala na. Sunod na. Ikapito. Kapitulo na, wako din natubag si Pablo apostol sa Katoliko. Kapitulo na ng pangutana. Point of order, Mr. Moderator. Okay, point of order. Sige, sunod pangutana. Natubag na ba yan? Di lang kayo. Di lang ka ba? Sige. Natubag na ba? Natubag na ba na? Rolling sa. Rolling sa. Pastor, kanang bilang ka buhatag o kanang conclusion ha. Okay. Nagtubag conclusion siya. Wala ka tao yun. Wala ka tao yun. So at least nagtubag siya. Sige, kapito na. So, sunod ako pangutana, doon ka apostol ang imong gigamit iksoon, Pedro. Asa makita sa Biblia na si Pedro apostol sa Katoliko? Kay si Cristo, si Pedro, membro man o kabahin man sa Iglesia Gitukod ni Cristo o ang iyang Iglesia ang iskop universal man, worldwide. Katolik man na. Dayon si Pedro sakto ana nga Iglesia. O pruiba ni ana, historical o archaeological, ang lubong ni San Pedro naa sa Roma sa simbahan ng Katoliko. Wala diha sa inyong bundok, kaya di ko na ikauban. Kung asa sa nilubong, therefore, ang iyang lubnganan, natuwa dito siya, so kauban sila. Kung ninyo pang kauban, ito po na ilubong sa inyong simbahan. Basta sa Katoliko man ng simbahan, historically, naana siya sa Brad Paul, naapot sa Biblia, Brad Paul, mabasa sa Pedro Obispo sa Katoliko sa Roma. So niya, Sunod teksto na. unang sulat ni San Pedro sa mga apostol. So, nadiri nga siya unang obispo sa Roma. So therefore, kung siya unang obispo sa Roma, o ang iglesia na tuwa sa Roma is Church of Rome o Roman Church. So therefore, si San Pablo, kabahin, San Pedro, kabahin sa iglesia ang itugod sa Ginoo. Kung di ka mo dawat at tubag, basta ako dito bago sa ipapangutanan. Okay, kawalong pangutana, Pastor. Okay, ikaw ano na wala, plaso mo na isa na lang. Okay, wala ba ito no? Nandiyan sa Biblia, klaro ang Biblia. Pero munta naman ko, okay, hindi naman ko mukumin. Okay, brother, ako so na alimang. Asay, kantinsang pangalan ang ibautismo sa mga apostoles aktual yun. Sa ngalan samahan, sa ngalan sa anak o sa ngalan ni Kristo, sa mga apostoles. Ang aktual na sugo sa Ginoo sa Mateo 28:19, bunyagan sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Kung aktual na commandment.
Karon kana mabasa nato sa 12:8 sa kining buhat di na aktual. Dili na sa aktual nga naman. Prescribe na is Peter nga mao na nagkamamaginulsol mo o magpabunyag di na aktual nga rito. Kaya basta nagkahumo nga kining giingon ni San Pedro sa buhat kapitulo 2 versikulo 32 aktual na atong pasahon na nga di gyud na aktual kundi pagdapit buhat kapitulo 2 versikulo 38 o mingon si Pedro kanila ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan magpinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo. Sa to pa, pagdapit pa na magpabunyag mo, dili ang aktual na formula o rito sa bunyag na sa ngalan ni Jesucristo. Ay aktual na sugo sa Ginoo, bunyagan sa ngalan, sa Ama, sa Anak o sa Espiritu Santo. Sa iyo nga pagsabot kung ang 12:8 ang aktual nga rito na litugon sa bunyag. Okay, ikasiyang na pangutana. Ikasiyang. Siya isa na lang. Okay. Ating pangutana sunod. Kinsa sa mga apostoles nga nagwali nga naay nituo og gibautismohan nilang pangalan sa Amahan, pangalan sa Anak ug pangalan sa Espiritu Santo. Kinsa nga apostol na nagabautismo bisan isa nagabuo? Ang tanan kaysa sa Mateo 28 sa 20 tingon si Kristo panakal mo sa ito kalibutan bunyagi ang tanang kanasuran sa unsa sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So therefore ang tanang apostol na mapakagad ito kalibutan sa tanang kanasuran. Okay, sa kanisyon ng daog ko basa kay kapila na pwedeng mo Ikapulo nga katapusang pangutana. pang Ginugay-dugay manimugod ng gawas doon. Pwede ka mabalik ko niya. Lahat. Okay, sunod pangutana gas. Ay ato nang isa yung katapos ang pangutana. Sa Matthew 16:18, mabasa ba niyo nga katoliko ang gitungkod ni Kristo? Ipain babasa Okay. nga kanang simbahanan dili gyud na siya mahanaw o nag-on sa kamatayon. Wala ang simbahan na wa gyud mawala sa history gikan sa first century mao katoliko. Kaya ang tanang mga simbahan bago lang sa exist mao bitaw nga among gipangingisgan kinsa inyong mga leaders kung kamo na kinsa man pero ako katubag. Pero kung kami pangutaran ini makatubag kami naman nag-exist sa tanang panahon. So therefore imply na ingon si Kristo et porte infere non prevalibon adverso sa iyam. Sa Katoliko lang matuman ang maong pamulong ni Kristo ang iyang simbahan mag-aginod sa tanang panahon sa kasaysayan na di mabukan kay bisan pa ang kahon sa kamatayon dili makabuntog ini. Katoliko na ang simbahan kay wag ang simbahan. Okay, kapupos ang sa kabinoto. O kapupos ang pangutana ni Pastor. Salamat Christians, Pastor. Salamat kayo, Brad. Salamat. White Kristo, bro. Kansya lang tayo. Ayan na, excited din ang Pastor Roy. Balik ka na unya din. Dili din excited si Pastor Aquino. Balik ka din unya toyo. Okay, daghang salamat. O sa mga sponsors nato sa pagkaon, sa sounds, daghang salamat ninyo o sa mga dinagmay nga mga gipanghatag ninyo ha. Daghan kayong salamat ninyo mga igsoon o kadtong mga niadto dinhi. Sunod ka pangutana kinsa ba si Pastor Binbilia? Tuloy ka pangutana. Okay, Pastor Binbilia sa Seventh-day Adventist Conference Sanctuary State. Pagitan ni Patigor kay Bunggo sa nagsigasa daw ano. Tuloy ka dapat dito Pastor Ben, dito tuloy Pastor. Dire ana. So mabibo ta dire. God is good! Oh, watan! God is good! Kaninindot kayo. Okay. Unya na lang hatag na po doon ha, katong-ato ang papremyo. Hindi kumananing pangutana nila. Maghatag na po tayo ng papremyo. Okay, 300 na lang yung papremyo na to din. Sige, Pastor Ben, hindi ka Pastor Ben. Diya ka na pirit. Hindi ha, nagagagapon niya Pastor. Ayaw lang handog ano yung among repulto ha, kay buutan man eh. Pinalanggaon eh, sa mga merit. Sige. Okay. 30 minutos nga at 30 segundos na pangutana o usa ka minuto nga tubag, doon na kay pulo o pangutana, pahaki o unang pangutana. Salamat yun. Doon na lang ko yung isa ka pangutana nga po kong brother. Kaya mga kuya. Mag-ison ang iyahang usa lang. Isa lang. Isa lang daw. Idol po ni Pastor Dennis Borges sa Mantos. Idikit lang ang mic sa baba ni Pastor para hinay-hinay na
lang. Sa imong nahuluan, Brad, ang Roman Catholic, unsang pwede dito ko ni Cristo. Usa naman ay pangutana 33 ini. So nato ba ay simple na pangutana usa na. Trade. Kadto Pastor, nag-inong ka, usara imong pangutana niya. dunay paluap. Ay, paluap ko biyay! Sige, okay na nimo, ano paluap niya? Kira. Okay na, sige na paluap, Pastor. Oh. Ila na pulutan tay. Kadtong Katolik nga nabasa dito sa Isaias, unsang tuiga punto ito. Figure of Cristo. Ay, Figure of Cristo. ayaw. Kay gigamit Kanang pagtukod ba? Kung malang ta, Ang may idikit sa mga. kanya malang ta mga tarungan, katulungan. O sige man, kaya pagkatarungan na. sa nato ba ka tay. Nabuhanan ni ay ang Katolik sa panahon ni Isaias, doon na may kapatid. Eh, ganang siya mo sa isay. Ipangutana lang ka. Ayan na sa isay. Isa may matupad ka na. Umana ka nimo ang kaduputan. Sa isaya sa 2 minutes. Sige sa dapat dito magka. Kanang Isaya nga akong gigamit kaniya figure of speech nga ang Ginoo sa Old Testament ingon niya magtukod siya og dili gyud mabunggag. Kalibot ko na nga teksto. O kana nga dili mabunggag nga gingharian sa Dios mauna ang present karon nga church o sa una hantod karon. Daniel 2:44. Nga sana ang gingharian katulad sa Ginoo mauna. So figure of speech na kay ganiha nagamit kag teksto nga magkalamitan magpa sige ini usa ka manalagna unya imong giangkon to. So ang sipahan nga Katoliko propesiya to siya. So sige Asa na ang pangutana? Sa mga po, o kapratipol na? Kaya wala naman. Kaya Kapratipol na, it's talaga po niya na. Pero di man tatapuluap, di na ako musulti. buha ka man to. Ipuluap man ka. Okay naman to. Ipuluap man naman mo. pwede ba na Pangutana pa yung niya? Pangutana pa yung niya? Adi na. Kapratipol din siya. Bratpol, dali na Bratpol. Tama na po. So, ano sa mas so ito latingan ko may di propesiya na sa Ginoo sa Old Testament kina siya hangtod sa panahon ni Kristo gitayo niya o sa atong panahon wa gid siya nabungkag. Amen. So, ikatulo ang pangutana ni mo na Pastor Ben, kang Bratpol na. Ikatulo. Dere sa Exodus, Kapitulo 32, versikulo 8, ang katawan sa Israel naghimog na rawan na bata. Nahihim-himo nilang Diyos. Kinsa na Diyos ang nagsubo, Pastor ko, brother ko, nga si Senior San Isidro Labrador na naguyag ang bata, hinuong na Diyos binis kamari. Point of order, Mr. Moderator. Okay, order. Instrument pala si O, sa order naman. ang ingon niya nga gisimba daw nato si San Isidro Labrador. Dili ba ya para mahibalo kay pastor ang among text ito ni Dalayan ko magtanong. Catholic das nagbili Tama niya. Ako lang. Ayaw. Catholic das nagbili mo gipasabot ka Ipasabot lang niya na ang imong akusasyon nga isimba na mo, wala na sumba. Ano nag-point order siya guys. Soban pala si Mada nga naghimo kag argumento, ipasyak nimo sa Katoliko, wala kuhata sa Katoliko. Wala man nagsimba ang Katoliko yung mga reporto. asa ako tayo na sa pagtubag ang ako lang din nga ayaw pagtumutumo sa Katoliko ang imong role mangutana ayaw pangakusa kay para makasabot mo pastor manang maminaw gid mo unsa may text sa Katoliko sa may Catholic faith page 107 Catholic does not believe that images may be worshipped wala sa among text nga mo-worship me o ngarawan Catechism of the Catholic Church number 2132 kinsa may among i-worship ang Ginoo lang ang anay sipahon o ang among Ginoo dili ang larawan kay sa among misa mo ingon mi nga himaya sa Dios dito sa langit asa na akong Dios tuwa sa langit dili Isidro Labrador foto ka na Sige po ka na. Ikaw pa po ka na. Ayaw buo. Ayaw may buo tayo din eh. Ang tutugtog kayo. Ayaw pa po ka na. Ayaw ko. Nga kinangatong pangutana, murag ana-ana lang tumod kayo inyong microphone. Sige ba? Dapat kayo mikrofon. Pag-usa man kayo mikrofon.
yung baka. Ato ba sa rin? Ito yung baka. Oh. O nga, ilang disimba. Disimba mo yung Diyos. Tubag na ko. Tubag, kaya 1 minute ha, tubag. Sa 1 minute. Ay, sa kaya 1 minute. 1 minute. Ilan lang. Nga nung imo mo idumay-dumay diha. Nga Israelita man na. Gikan sila sa Egypt, mingawa sila sa Egypto. Nilangan man sa Mount Sinai. Ang gihimo nila ni Aaron o ang mga tao naghimo sa karaman nga baka. Nga naman na imo maisuksok na sa amo, o milago ka na. Sila manubag sa Ginoo. Kay kami, wali mag-worship o baka. Bawal ka na sa mga i-worship ka ng cross kasi Kristo nagdubag. Kaya ang among gisimpa ba't ito girepresentahan ng alarawan. So, pastor, ayaw idamay-damay ang Katoliko sa imong ihubahon na dili part ang Katoliko. Okay. So, sa kadlaw ang tigsimba na matawanan ko po. Imo man ito kaupan sa kapite. Sige. So, Kaya ito, Amadeyo, sa paduman ko sa laman nila, imo itong kaupan. Kasi may isok sa kaupan na mo. Oy, pagkadagog sinampang buti mo sa'yo kay. ikalima, bata na. Ikalapos ako sa kabinete. Ikalima po. Kaya, dagang salamat yun. Kaya ninyo, inyo man may kapol, inyo niligaw. Di naman may pakanon. Muna, boss ha. Di naman pumunta na. Okay. Dapat may mikrofon. Ang ako na lang, mabot ang panahon. Alam ko rin, may mikrofon na. Ay, sulintin, Pastor Pilia. Ano ba nagpakan si Pastor Pilia, be? Palagpakan na to. Maunta naman pagkutana. Dili, maghilo kami. Ninyo, una kami. Di, Pastor. Pagkaluat. Naghilo ba yan sa dyan ang utana ka? Napakayura sa ito pag kanawag ito sa pagkakinig pinita. Wala yung sapaw. Dili, wala. Nisapaw ba ta sa dyan ang utana si Pastor? O dagati namin na wala yung sapaw dito sa dyan ang utana ka. Nagtuwag lang sa Brad po yung 5. Wala pa man nahurog ang iyo sa kabinuto. Sige, wala yung din sunod. Kay, tagal ni mga Katoliko sa imo, mamuot ka. Kaya nung pagkatinig, mamuot ka. Sige. Mo gyud ang hinungdan ano ang mga pastor di ko kasabot. Di ba namo ka ng pastor di ko kasabot? Kaya ila isuksok ng ilang pagsabot na may atong pagsabot. Uspa na ninyo ang inyong panghunahuna. Ayaw mo pangatake sa Katoliko nga di man na mo among tiksin. Kato yang gibasa na ang mga Israelita naghimo og baka ilang isimba. Ayaw niya ito yung apel-apel kaya inyo itong kauban. Sa babo tumanin ba ikaw ko sa kado? Nga naman imo mga na nagsimpa po na di man dali na mo tiksing. Asa man sa among tiksing ang larawan simbahon isip Diyos. Asa? Kamong mga nangatake sa Katoliko na nag-worship ni sa image as God. Asa sa among official document na nag-inom ng Katoliko musimba sa larawan isip Diyos. Wala. So kung magpatuyan mo sa inyong gimate sa pagpangatake sa Katoliko, sa mga butang o walay basihan, kamo nagkagutang-gut, nagsaksi ko pa sa inyong isip na tao. Nagtuman mo sa palaod, Santiago 2:1, ang nakasupak o usa ka balaod, nakalayo ka sa tanan. Kaya nanong sige man mo atake sa Katoliko, sige man mo witness o patak sa Katoliko, why us ang inyong agpapahulay kung manaot mo sa Katoliko. Tayo ang nagsupak sa usa ka balaod, masinupaon sa tanan. O sibisan kinsa na nanatake sa Katoliko, na nag-worship me sa image as God, nagsaksi pa ka. Para namo, muna itugan ang mga kamaturan, dili kabahin sa among teaching na i-worship ang image as God. O kinaot, makasabot mo sa pagtulungan sa simbahang Katoliko, muna atong gihimo ng public catechism para ma-educate ang mga tao sa posisyon sa simbahang Katoliko. Lapakan ng ino. Salamat kayo, Brad Paul. Brad Bill, salamat kayo. Magluod pa ka na. Wala ba ang papor-papor din niya? Inom namin ninyo, tulong ka po ang microphone. O niya, kag-isip kag microphone. Sa daw ng bana, si para na sa kadaghanan ba? Kasi naingon magod sa amuan na ng microphone. Dili, naikagang nananaw, kag-isip kag microphone. O niya, sakta ng utana ka, wala kadamo at ini. Naamay kayo na segundos sa utana, o usap ka minuto na tubag. So dito lang sa pagpulwag pa man ang human ang iyang tubag.
matong i-proceed ko sa ikalimang pangutana. So ang lang unta, di wala tayo bias din kay open sa public para ni sa tanan. Tanawa ron sa bro pinji pangutana. Wa kay mo sa pawana, kawas lang na ay point of order of objection. So salamat kayo. Pinji anda na nga sa pulong pangutana. Apong ko lang sa kanali kay naala sa tayo alas-tas kanali apa may 300 pesos din nga pa-preview na to as sponsored by Catholic Crusade Ministry, particular kang Sergeant Gonzalo. Sige. Ang atong pangutana ha. Yeah. Worth of 100 pesos. Lumbaan mo ha. Lumbaan ay kat-kat din ha. Sponsor na sa Catholic Crusade Ministry. CCM. Ang inyong bisita rin eh. 100 pesos na pangutana. Pastor Ben, ang pin sa Catholic Pastor. God bless. Actually, natin mga panihang pumunta di ang nag-iandam sa itong mabisita na pastor, no? Si Bro Ben, sa sobrang kilo na manok na di-prepare para sa inyo, ha? No? Nai-adubo na isang po. Totoo, sige ko, no? Para na sa mga bisita na mga pastor, Katoliko ka ang baboy, lahian dito luto, inanak ka resultado ang mga Katoliko. No, lahi, totoo, namin ka niya ito, sa salista po, na mga Katoliko, mga kapalasan, hindi ang mga Katoliko. Amen! Amen. Ay, hindi ka na itong ginawa ng ito. Okay. Ang sunod na pangutana, o na kayo magdagan din niya, sa'yo na tayo ni ang ako ang katong kanina, hangyo si Bro Marcelo Togor na ayaw na natong apel. Okay, naghanap na doon ako kay Marag Iskilang ng seminaryo ng paa. Okay. Ang sunod na pangutana nato, mga kaigsuunan, ang sunod na pangutana nato, worth of 100 pesos sponsored by CCM. Unsa ang upat ka marka sa atong simbahan? Palihog nga doon niya, oy naani doon si sir. Na si sir, dali sir. Na ato palakpakan si sir eh. Unsa ang upat ka marka sa simbahan Katoliko? Dali sir, dali sir, no? Dali sir, bigas, niya paila-ila, si sir pangalan, ana. Si sir, ay microphone sir, diya sir. Ay microphone diya sir, kana. Okay. Ang may gabi. Sige sir, unsa ang upat ka marka sa simbahan Katoliko? Dali ka sir, dali ka napit sir. Dali ka sir, dali ka. Dali ka napit sir, kaya para dili mo unsa sir? Upat ka marka sa simbahan Katoliko. Upat ka marka. Upat ka marka sir sa simbahan Katoliko. Saya, dili na ang tubag ni sir. So, presenta sa susunod mong tubag sir. Sige sir. Isa lang. Upat man sir. Upat. Ikaw, ako, sila. Okay, salamat kayo sir. Salamat kayo sa inyo ang pag-apel. Atong palakpakan sa sir. Taghang kayo salamat. Salamat kayo sir. Sige, kasi sir, nakatubag niya. Doon ka din eh. Doon ka din eh. Nasi sir. Nasi sir. Ini sir, dali. Si sir, kuhan eh, kanang dabo-dabo ni sir, itong pulong boss din sa pulong-pulong chapter. Sir, dali sir. Paila pangalan, kung sa imuhang affiliation, o imuhang chikika. Tumakan ka sir. Sir, akong tubag, una, panagiusa. Santa, Katolika, Apostolika. Santa, Usa. Panagiusa. Usa. Santa, Katolika, Apostolika. Panagyosa, ang sa na-English sa Panagyosa. One. Una. Una, One. Oh. Holy, Catholic, Apostolic. Apostolic. Okay, salamat kayo. Asik answer. Huwag pa din mag-sulti ka sa kanang sigike. JKK Malipayon, ako po karoon ng usap ko kayo Eucharistic Ministry. Eucharistic Ministry. United Pulong Squad. Magkawal ka po. Pohon. Salamat kayo. Okay sir, congratulations. Sponsored by Catholic Crusade Ministry. Salamat kayo. Prosita mga igsoong sa ikatulong pangutana si Brother Dean Monticalvo sa Church of God mga igsoongan. So dali Brother Dean, pulo ka minutong pangutana. Pulo ka ihap na pangutana. Kinsa may mo pangutana, hingan nila o kinsa mo tubag, pagkahuman, ako moderator, ipag ko matubag. So, hingan nila o kinsa mo tubag o pulo ni siya, 30 minutos, segundos, o taga sa kami na po. Okay, bro, salamat.
Pwede nga bisa sa pag Ano lang bro? Ano. Bisa pwede siya ganito ko. Pwede bisa. Di kita lang bro. Ingat nila. Sige, grabe na lang. Ipapakya na lang report. Sige. Kumbaga tuloy na kumbaga na ba sa kanil tuloy. Pero tuloy na tuloy kay pulo man. Una ka kita na may tungkol sa church sa po ba. Ako dali magalis sa pulo. Dito sa pulo. Ako lang gusto nga maklaro na mga mga timbang-timbang pwede na to timbang-timbang ng Ginoo. Kinsa gyud una na inyong mapuhiba na makapamatuo. No nga ang Catholic Church may si Kristo niya tugod ba. Kinsa pwede ka mag-represent o tao, pwede din idudlo na may una na nag-ingon ang Katoliko si Kristo ang tugod. Okay, report kinsa sa one minute. Ang pinakauna ng mga tao na nag-hisgot o leading, implied na ang Katoliko mo nagitugod ni Kristo, ang mga writer mismo sa New Testament na sakop sa Iglesia nagitugod ni Kristo. Kinsa. For example, sa Marcos 11:17, mingon si Misuat San Marcos, ito ang pulong sa Ginoo, na ang akong balay, alang sa tanan nga kanasuran. Ang kanang balay diha bro, referido na sa simbahan. Unang Timoteo 3:15, ang balay ang simbahan sa Dios. Pwede wala. Ada sa puno ng tanong. Sa pwede Nag-order ako ba kay bisan sa mga reference ninyo, Catholic sa Wikipedia o iba pa mga reference ninyo, mabasa mo dito, Catholic, no? Founded, claim, no? To be founded by church, by Christ, kung hindi nakasagaran. Akong gusto na maklaro bro, kinsa ang pinakaunang na tao na nag-ingon na ang Katoliko itungkod ni Kristo. Hantod na yun sa kasaysayan sa kasaysayan sa story ninyo. Mao na ito ba mga kabayan nga ang unang membro sa simbahan na mga apostoles. Wala pa rin mapahitiwasan. Nga ang maong simbahan alam sa rang kanasuran. So meaning, Catholic ang simbahan. So implied diba nga ang itungkod ni Kristo, simbahan Katoliko. O may proibahan na sa 2nd century na doon yung obispo kasi Ignatius kaingon siya nga kung asa si Kristo, apo o sabang simbahan ng Katoliko. So, iklaro na ang word ng Catholic Church. So, nasa Bible, implied na ang unang masihan sa Katoliko ang result ang galing simbahan na itungkod ni Kristo kay naay makamatuoran na ipabuhakay sa Biblia ng simbahan sa Jerusalem miadtong Roma. O ba may laing simbahan na history sa Roma, ang Roman Catholic Church naman. Report, atong tagaan sa history, pinagubasa na po. Colors Encyclopedia para magpusin na si Bro sa iyang buwan. Ako lang ba pa, kaya mong nagpakalan, kinsa ang unang nito, nagsulat. Iyon sa Colors Encyclopedia, at the end of the 1st century, sumala ang unang century. Clement I, matupatid in 1887, writing in the Roman Church during the lifetime of St. John the Apostle, intervened authoritatively in the dispute in the Corinthian Church. St. Clement I. Totoo kayo kung naman o sa ito, mga St. Ignatius. Ang iyag yung identity sa simbahan, Catholic ito. Kinsa di klaro si Ignatius sa Okay, sila ito ha. Ang century na sila dua. na katong ibasa ninyo nito na bago nang giingon na ang Katoliko si Kristo ang tugod. Ano ba nga kanang apunto kung gusto mo kita ba na kinsa yung una kasi may encyclopedia man gud sa mga ubang mga reference mo gud claim Catholic claim that Jesus founded no at pwede mo na siya description ni pakita ba na kung gusto mo maklaro bro no sa ko kinsa yung unang tao na nag-claim na kanang Katoliko tugod ni Kristo. So ang simbahan mismo, Sa simbahan. hindi naman sa imo nga the Catholic Church claim. So meaning ang claim ang simbahan Katoliko o ang iyang claim halid. Kaya dili man ang pag-claim na utan sa tanang panahon kay sa mga gayo para imo na o mo claim mo dili sa pag-claim. Pwede man mo mag-claim pero ang among claim mao ang valid. Kay muhao man sa Biblia o sa kasaysayan. Sumo ang tubag. Kanya Bro Vince, natubag ang inyong unang pagkakaan na ikaduha. Ayan, natubag. Klaro na ba ang tubag? Klaro kayo ang tubag na? Klaro? Klaro kayo. Sige, sunod po tayo na. Sino mo na na so klaro ni brother kanya nang dahil mo nito ano wala ikon ba nang hard feelings ba. Giklaro niya gali ang simbahan ang unang nag-claim. No, ang simbahan. Akong point ka raw bro sa pangutana. Kung ang simbahan lang ang unang nag-claim, unang ba mo na sa Bible, existing naman ang church,
wala gid na gihisgutan nga ang Katoliko nagtubo ni Kristo. Kung mato ka sa Bible, wa pa man ang church na himong universal, lokal pa man. Wala ka din So dili siya debate ni mabasa nimo. Pero nagpasidaan na ang Bible na kining simbahan na yung ito kung wa pa mahimong universal, kaya ang roadmap ay universal pa. Nagpahibaw na daan siya kini nga balay ala sa nanan. So meaning, ang simbahan is for all nation. So pag abot na ng simbahan, Migoyana, Pasibo Kalibutan, Motong 107, ninyo sa St. Ignatius, na ang simbahan na Katoliko. So kay proper naman na tawag na Katolik. So pagkatan, ito. Ikatuloy na laro. So, next question niyo po bro, buong masabot, kumbaga, ang tanang pag-claim sa Catholic, outside sa Bible na siya, so, yun na lang karoon na, kumbaga, sa tayo yung ganyan, yung interpretation na yun ba? No, sa inyong church, hindi ko sa Bible kayo, interpretation na lang sa inyong church, based sa Bible, nag-count ninyo, na ang Catholic, tinupod. Robert, baka na lang. Sige. Gimasi na mo sa Bible ang among claim. Kaya ang Katoliko lang ang pasado nga balido ana nga simbahan. For example, asa man ang simbahan ni Padong gikan sa Rosal, di ba dito Roma 1:8 sa magiingon. Epistes demon in katangilitay in pulo tukos mo. Nga ang pagtuo, magikan sa Jerusalem ngadto Roma, ikay sa Bukalipot. O kailan ang simbahan na gikan sa Jerusalem ngadto Roma, os manahimong universal, ang Roman Catholic Church naman. So kami ang among claim is valid, na kami na nasibahan, kaya kami ang makapasagan. So pwede na. Okay, tuloy naman po. Okay, dapat. Ito bro, kuha na ba yung kapag kanina may tungkol sa mahi ba? Dili po po sa images na wala sa inyo ba na sa sibahan. Kung kaya lang po ba, kung Biblia ang basihan sa New Testament, ano ba yung sugo? Ano maputang pag-imahe sa pagkaalan po ng nabuwanan o isang kapalaran sa inyo ba ang church na Bro, kaya bro, ang templo sa Diyos, ang tabernakulo, na ay larawan. wala kasi pa kanahin kayo yung templo Old Testament na ano ba malarawan ang pagkata ng New Testament ba sa bagong tubo ba sa church kamo naaman mo mga images no? Pero ko na dito sa pagkakarin yung naman na ang pagkata ng sa New Testament na may tublo na Di na niya ka matudlo pag na may sugo. Ang sugo dito sa Old Testament na maghimog larawan, wala pa sa New Testament. Wala may ito ka, punong nata sa paghimog larawan. So, ang imong pangutana, dili, balito kay, magpasugo na mo, kabilang man ito sa buon. Sugo na na, pasugo pa ka. So, dili, balik ito po ng sugo. Itawag na status quo. Hindi na existing law. Ngunit na siya na mag-repeat na ito, oy, buhat na garawan. Ay, wala mong ipahunong. So, binihangtod ng Diyos hindi mo lingon na ang panangarawan bawal. So, ang muhimo sa larawan lang ang itugot. Di mo mahimo ng mga baka mong i-worship, di mo mahimo Buddha, di mo mahimo Krishna. Eh, Diyos pa na. Sumunod na. kaya sa hindi po na gusto na ko bro Pila naman. ikalima ba yan? Ikalima? Ang imong nabasihan ang Old Testament na balaod na na-existing na sugo. Diri sa New Testament bro, diri sa kubo, no? Kung yun ang imo na walay sugo para sa mga Kristohano, kaya nabasihan, Israel man. Diri sa mga Kristohano, kung yun ang imo na naisugo, o yun ang imo na walay sugo, may tungkol sa paghimog larawan sa kanang tawag na itong mga balay na gumanon sa karon. Ngunit na lagi magsugo. Kaya na may existing law. Dahil kung bawal ang tanang larawan si Kristo sa Mateo 22 sa mga nagkupot siya ng sinsil kung larawan o sa 15 man ang larawan na niya sa kwarta. So kung si Kristo bawal pang larawan, mukamit na siya. Na uy, bawal na Paul, ay pwede order ba? Kasi pwede order ako. Wala po nang hinayang tubag ba dito sa Old Testament na balaod. Kaya bisin ka magpapalaman ko nga lahi ang balaod sa daang tubo, lahi sa tipo. Balo mo ba na sa niya? So pa sa mga lista. Ako gusto mo pangtana, sa New Testament ba? No? Kung ngayon pag dili na kinainan ng sugo, kaya existing ng sugo, asa man ang sugo sa New Testament nga, dili na nato, kinainan tayo ng hapon pa maghimo og larawan, kaya existing na ang sugo dito sa Old Testament. di na lagi na i-exist pa. Kaya nga may sugo na exist na maghimog larawan. Wa may mabasa sa ito sa punong na maghimog larawan. Wa man na ngayon. So therefore, katong unang balaod
himo mo, kaya naa naman ang maong balaod. Juan 3:14-15. O kung nag-iunsa ni Moises pag-isa ang tumbagang larawan dito sa kamingawan, ang anak sa tao sa ika-isa. So, muna ang uap na verse ni Ran. Ikaw na. Kaunong na bro. Ay, ikaw na. Sorry. Dahil naman po sa ikatulong na kong pangutana bro. Ikaw na. Ay, katulong sa ikatulong bahin. Kaunong na pangutana. Hindi ba kuhan ba? Kaya may tugon, di ba, ang inyong doctrine na regarding sa pagtulunan ninyo, di ba, nakabase sa tulo. Eh, kung naman nabalik ba, di ba, sa magisterium, provision, o Bible, tama ba? Tama no? Tama. Ano pangutana po ba? Kaya sa kuha, Bible, ano ba? Kaya sa kuha nga doon ba? Kining doktrina o kining yung official doctrine na ito sa tradition sa magisterium. Una lang pangutana bro, kinsa na kapagbuot. Pagbuot ba na sa Ginoo? O pagbuot na sa inyong iglesia? Pagbuot sa pulong sa Ginoo. Naabay tradisyon, sa mga taong balang kasulatan sa Thessalonica, sa mag-iingon din. 2 Thessalonica, unang Thessalonica, kapitulo 2, versikulo 15. So, muna nga ito mabasa yan. Hindi mo kayo bro. Therefore, brethren, stand fast and hold the traditions which you were taught, whether by word or our epistle. So, naay tradisyon. Unsa man ang tradisyon, word of God ba po ni? Kay base na atong nasabtan ang word of God maura ni ang Biblia. Ang Biblia is written word of God. Unsa man ang tradisyon? Isaiah 56, ingon ang Ginoo, I will put my words in your mouth. Ibutang ko ako mga pulong sa inyong mga baba. Punang oral tradisyon, ang pulong sa Diyos wala masulat sa papel tanan. Ibutang sa niya sa baba sa tao. Kay dili man iko nga isulat ang tanan. Sumala sa 20:30 sa Juan o Juan 21 following nato sa versikulo 25. Sumara na ang tradisyon o biblical ang tradisyon. Sunod ko mga bro, kining kining tradisyon na ginong ibasa pero mao ba niya ang tradisyon na inyong gisunod? Yes. Kaya ang unang tradisyon wala mahuman dito sa New Testament. Sumala sa Isaiah 59:21, mingon ang Ginoo, ibutang ko ang ako mga pulong sa inyong baba o magpabilin kini sa inyong baba gikan sa tanang kaliwatan hangtod sa tanang kaliwatan sa walay katapusan. Kung matapos ang kalibutan. So nagpadayon ang Ginoo sa pagpadayag sa iyang pulong diha sa oral tradisyon. Kaya human naman ang Bible. Okay, salamat. So, klaro sa inyong payag na ang tradisyon ninyo mga Katoliko besides sa Bible. Ang katong tradisyon, gikan to sa oral. Matod pa ni bro, brother ganyan. Ug ang gamit ni teksto, ikaduhang Thessalonica 2:15. Ako lang pasang bro, mag-premise sa bro. Giingon na diri bro, busa mga igsuon, barog kamo nga malig-on ug pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali ug sa sulat. Ang nagtudlo sa tradisyon pinaagi sa wali ug sulat si Pablo. Kung siya pruhi pa mo bro, nga kanang tradisyon inyong gisunod, si Pablo ang nagtudlo o nagmamulong o nag-ural na sa inyo. Ang tradisyon wala makahunda ni San Pablo. Kaya wala giwa bisa pa kana. Wala ni tradisyon ni San Pablo na tudlo. Pero ang tradisyon wala lang na maputol kon San Pablo. Ano man? Ang sa pag-iingon sa tradisyon si Isaiah. Ingon ang walang kasulatan, ibutang ko ang ako mga pulong sa inyong mga baba o magpabilin kini sa inyong mga baba hangtod sa inyong mga kaliwatan sa inyong katapusan. Ako tagurdan ako ba? Ayaw mo tagay yung verse na wala na ako pangutanan. Akong pangutanan sa mga bro, kung sa'y basis nimo. Kaya gusto na ko, akong pagtuo, dili ko rin sa pagtuon.
unsay basihan nimo nga ang tanang tradisyon ninyo gikan ang Pablo na agi sa oral kaya man diri sa imong gigamit nga bersikulo. Ano lang simple? Unsay basihan Ang amo lagi ito mo nang gitubag ito kay the word na si San Pablo na ito tradisyon. Apan dili lang kay ang tradisyon na sa kang San Pablo. Doon na po yung tradisyon ng simbahan. Kay sa mga sibasa, ang pulong sa Ginoo ibutang man sa baba sa tao. Hangtod sa inyong mga kaliwatan o sa walay katapusan. So therefore, gidawat namon tradisyon ni San Pablo, gidawat po namo ang tradisyon nga ao sa ipanulo kay San Pablo. Ang imo mo gikahon mo kundi mo daga, mora ng tradisyon atong dawaton. Kami dili ilang kay San Pablo kundi sa tanan nga kasaysayan sa simbahan na nagpadayag ang Ginoo sa pulong kay di man mo stop. Pagbahuman sa Bible. Sumana akong tubag mo. Okay, sige, salamat. Sunod, dili na lang gumagamit ato kay Pablo. Dili na lang ko sa mga tradisyon na imong gibasin. Agaya ko isa bro. Pruiba lang mo lang gusto ko. Agaya ko pruiba ang kanang tradisyon ninyo na inyong gisunod gikan na sa mga apostoles. Kinsa o agaya ko isa na tao ng mga apostoles. Kamo matudin sa tayo magamit dito. Agaya ko isa lang nga apostoles na naa sila tradisyon na sama sa inyong mga gisunod ninyo. Kinsa pruiba ninyo po. Unang Korinto 11:23. Ang tradisyon na po. Kay nagawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulungan nga gitudlo ko kaninyo. So, nadawat niya ang pagtulungan isa sa Pablo gikan sa Ginoo. Isa sa Pablo ang Ginoo makita. Gawas ato sa Damascus. Pero nga naman na nadawat pa niya ang pagtulungan sa Ginoo nga wa man sila makita. So meaning na ay nagpasa ini nga dili ang Ginoo kundi gipasa ni nga mga tradisyon pero mga Bible ani. Ang Bible na na-compile dito naman sa 3rd century. So mo na usa man siya. Mao ni ang Eucharistia lang Ginoo sa gabiing na hapit na sa pagkapatyon nikuha sa tinapay o Ginoo. Wa man si San Pablo dito sa pagtungkol ni Cristo sa Eucharistia. Nang sumaluman siya. May Bible pa itong panahon na. Tungkol sa oral tradisyon na ihuktan sa mga Pagkakarden ako ba, di ba ganyan si Pablo ang gigamit? Imong tubag, dili lang mo putol kay Pablo. So nangayo ko karon mo og lain nga personalidad gawas kay Pablo. Imong gitubag si Pablo magyapon. Ayaw si Pablo kasi Pablo na doy. Mga ganito, dito ka ganyan na sa mga, dito ka ganyan putol kay Pablo, ganito na si Pablo na oral tradisyon. So tagay kong tubag na dili si Pablo na pwede mo ipuwi ba ebidensya na ang inyong tradisyon sama na Eucharis. Pag sama na Eucharis, dito na gikan sa tradisyon sa mga apostol. Tubag. Kanang mo ingon may nga si San Pedro nakaabot sa Roma. Uy! Tradisyon pala! Pwede ko ba ang pag-ingon ko kasi San Pedro nakaabot sa Roma tradisyon ng simbahan? Kaya di man na mabasa nito pulito sa Bible. Gawas kung para Press Bible. The Living Bible kay ang Babylon equivalent na sa Rome. Gipahinugatan na siya gituwa sa Roma gipaagi sa tradisyon sa itong simbahan. So, gawas ni San Pablo, sa naapoy, mga tradisyon na isulat na nagpamatuod, na nagkaabot ko sa Pedro dito sa Roma. Salamat ko, salamat. Okay, dan Islam. So, po, salamat. Ay nanupunta sa Katoliko na po kaya din eh. Pero ako lang tunagan niya, po tana, na tayo mga tradisyon, nagikan doon sa kang San Mateo, kang San Marcos, mga apostoles. Kami, karong disisiti, ginahimong dinato ng mga Katoliko. Kung sa kanang pista, karong disisiti, kinsa, sa pista na, santo ninyo, niya ang tradisyon. Naranawag na to, gikan sa mga apostoles, labi na sa magsusulat ani, na sa San Marcos. At ito sa una, Mateo, sa San Mateo, hulong naman ninyo na usanin sa mga sumusunod ng mga apostoles, sa mga apostoles, sa San Mateo. Ingon din San Mateo Kapitulo 21, versikulo 9, nagto sa Jesus was the center of the procession. Jesus was the center of the procession, and the people all around him were shouting, "Praise God for the Son of David, blessing on the one who comes in the name of the Lord. Praise God in the highest." Sa panahon sa atong
apostoliko ninyo. Unsa man ato isingit? Di papel, Senyor, mao ang tradisyon magikan sa mga apostoliko gawas sa tulitares. Kanadawat ang nato gikan ng Kristo dito. Gihakay sa dos sa apostolis, gipilin kang San Pablo. Pagkatapos sa San Pablo kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan na akong gihatag kaninyo na sa gabi nikuha siya sa pan gikan to sa mga apostolis. Hangtod na adapt sa San Pablo hangtod gipilin na to. Mao ang tradisyon sa simbahan. Mga igsoon, kung kaayon nga masabtan sa atong mga igsoon nga mga pastor. Maraming salamat po mga pastor Pinilla, pastor Pinilla, bro Pinche. Salamat po. Pagpakan na mga igsoon, atong mga igsoon mga pastor, inaagi nila nilalong pagod ang atong pagtulunan. Ayot na pag-abot sa panahon, mahimo silang kauban nato ang mga igsoon. So, manihapon na dito bro, manihapon sa dito. Sa namin luto na to dito, ilaipan ng magluto dito para ninyo. Oo. So, pagpurong para sa mga Katoliko, mga mangutana. Linya lang mo din naamoy tagduha ng pangutana. Hatong gusto mangutana. Linya din eh. Na sa Bradpool, na ano mo ito ba? Ayaw ka, ulang, dali. Sige na. Linya. Sige, ang tanang magkatoliko, mangutana, dayon hatagan nato o katinawan sa tuwag sa atong simbahan nga Katoliko. Kaya kini nga programa talagsaon lang. Posible siguro nga kung makabalik mi, dugay pa nga panahon. So ayaw na ninyo sayang nga panahon. So kung nagalibog na mga itong ipangsaysay, so inyo ning tsansa na mangayog katinawan sa atong pagtuo. Muna sa gayon pa ni Brad Stalwart, ang gusto mangutana, muli niya lang din eh. Kaya itong istrapingon sa mga tubag. Nanayan mangutana? Sige na, kaya-sarap niya may makabusita din sa inyo ha. O niya, naapod ang itong amigo magikan ng Bohol. Leader sa CCA. Sige na, mga ito. Huwag ko yung mga pangutana. O ba ko yung pangutana? Kung wapoy Adi sa amin pangutana. pangutana, mga tuog mata. Iyon nila sa basketball, ang unang shot mo yung pinakalisot. Nakashot naman si ate. Naging musunod na nilang. Dire ate. Ay napita ate. Paila sa pangalan, kapilya, o asa na pagkiparokya. Dire. Ako dahil si Kabalo na niya, silingan ako ni Uban si Judith nga ganadin. Tapos dali ko sa Jikiki Paraiso niya, liturgist ko sa parokya sa Butchiford. Tapos, mo niya akong punta na kaning namagod ko yung dila ko yung mention ng pangalan ha. Namagod ko yung dunggan nga, once na binunyagan ka na, kung makasala ka, wala na daw ito, dili na daw, okay lang daw kay, nabunyagan na daw ka. Oh, mo na akong gig, mo ginakon ko sa'yo paklaro ba kay, sa ako una-una, nabunyagan ka, niya nakasala ka, okay lang daw kay, nabunyagan na daw ka. Mo na akong ginagawa, ito nga, sa ako una-una, murag, sa ako alang ha, murag, dili mo na mo. Oh, ano to? Dito ba sa speaker? Dili esensya ang bunyag aron ka magpakasala. Hinoon ka ng bunyag kay nahugasan ka naman sa sala. Ipabilin na ikaw hinlo kaya ang sala mo na'y magpahugaw sa atong ka. So kung nagpabunyag ka, nahugasan ang imong sala, sumala sa buhat ni Diyos Isais, tumindog ka o magpabunyag, aron mahugasan ang imong sala, pinaagi sa pagtawag sa ingalan. Unya na kung nahilo ka na, maghugaw-hugaw na hinoon ka. So dili logical. Ang prinsipyo na ang bunyag, okay lang magpakasala kay Birunya ganda. Pero makasala ba kita? Ang tubag makasala, dili lang kita magpakasala. Lahi man ang word na nakasala o magpakasala. Ang nakasala, dito sa tao na human na nakasala na itong unang parents, makasala kita. Pero di lang ta magpakasala. Nabuti pasabot, habitual o tuyuon na to ang pagpakasala.
ang kasulatan Hebro ingon din Kapitulo 10 versikulo 26-27 kay wala na'y sakripisyo sa mga sala kung tuyoon gayon nato ang pagpakasala human kita mahibalo sa kamatuoran. Ano sa dala? Wala na'y sakripisyo o halad alang sa mga sala kung tuyoon nato ang pagpapasala. Sa dihang nahibalo kita sa kamatuoran, ang nahibilin hinuon mauna lang ang kahadlok sa umaabot na paghukom o ang mabangis sa kalayo na mulaglag sa mga misukol sa Dios. Sa ato pa kung ato yung tuyoon na magpakasa, wala na daw sakripisyo alang sa atong sa o dili na ang pagpakasala buhatod sa pagpasol. Ang atong mapaabot mauna lamang ang hukom sa silot sa kalayo na maglaglag ka nato. So sa pagbuhato nato, sa dihang kita makasala, mubalik dayon kita sa Ginoo. Kay kung kita makasala, sister, ang atong estado patay man ta. Asa na mabasa? Episodos 1, mga patay kamo sa inyong mga sala. Sa dihang kita makasala mortal sin, ang atong estado patay. Kay patay, kinahanglan mabuhi ta. Sa pagi mabuhi, ang kalag na namatay tungod sa sala. Ang tubag, Juan Kapitulo 20, versikulo 21-23, mingon na natong Ginoo, ang kalinaw maanaa ka ninyo. Ingon na ako gipadala sa Amahan, igapadala ko usap kamo, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Mihuyop ang Ginoo. O mingon ang Ginoo, si bisan kinisang sala na inyong pasayloon, kini mapinasaylo. Si bisan kinsang sala nga di inyong pasayloon, dili o sa kini mapasaylo. Unsa man na? Ang sakramento sa kumpisan. Ang pangutana nanong sa pagtukod ni Kristo sa santo sa kumpisal, mihuyop man ang Ginoo. Ganon mihuyop man ang Ginoo. O sa pamiling ang paghuyop, kanus aman unang mihuyop ang Ginoo, kanasa? Very good. Sa dihang ihatagan niya kinabuhi ang usa ka butang na patay. Genesis 2:7. Nakuha ang Diyos og yuta, iyan ang giumol na tao murag minatay kung bangkay apan way kinabuhi og miingon ang balang kasulatan og gihuypan sa Dios ang duha ka buho sa ilong sa tao. Murang tan-aw ang katapan, tan-aw ang ilang mga ilong kay inom pato. Humana ninyo gilid ilong sa inyong katapan o sa may forma. Kung ang inyong katapat ang ilang ilong nibukad o salang budi pasabot ni Ana na nasubrahan ka na sa pagkuyog. So bahala kining atong ilong nagabukad na o nagaplatnos, may problema, basta na ay duha ka bangag. Kaya importante sa ilong na dunay bangag, kaya kuha kini bangag, hubag kini o patay ang atong istado. So sa may meaning sa pagkuyog, paghatag o kinabuhi sa usa ka butang na patay. Ngano ang kumpisal gihuypan? Kay kanang kumpisal sakramento na para sa mga patay sa pagpakasala. So pinaagis ng pagkumpisal, mabuhi na pag-usa diha sa grasya sa Ginoo. Mo nang hinungdan nga dili gayud kita magkatoliko mukalawat kung pananglitan karong Domingguha wa kita kasimba. Ayaw ko kalawat sunod simana kay madaot ang imong kinabuhi. Ingon ba ni Rodrigo Duterte ito? Huwag mong subukan. Nga naman sa kanila itabo kung naata sa state of sin na mukalawat ka. Tubag, unang Korinto Kapitulo 11, mula lang niya katapusan ng mensahe para sa kayuhan sa atong kinabuhi sa Katoliko. Matod sa palang kasulatan, niingon, unang Korinto Kapitulo 11:27, ang mukaon sa pan sa Ginoo o moinom sa iyang tupa sa paaging dili
takos nakasala sa unod ug dugo sa Ginoo. Ito na. Kung mukalawat daw ka sa lawas ni Kristo na dili ka takos, nakasala ka. Kanos ata mahimong dili takos mo dawat sa lawas ni Kristo sa dihang nata sa state of sin. Padayon. Busa kinahanglan ng matag-usa magsusi sa iyang kaugalingon. Ugon niya ukaon sa pan o inom gikan sa kubo. Sa daw, sa di pa daw mo kalawat, susihon nimo ang imong kaugalingon. Wala pa kahakoy mga mortal sins na itong miaging simana sa Lunes hangtod sa Sabado. Musimba na ang Domingo. Inom kamisa. Wag kakoy nahimong sa laod sa Ginoo. Kung nasusi ni mga naa, simpa lang gihapon. Pero ayaw kalawat. Kaya nga naman na iparpulo mo kalawat ko, mo niyang mahitabo ni mo. Kay kung dili niya ilhon ang lawas sa Ginoo, inikaon niya sa pan, o iniginom niya sa bino, gisilutan niya ang iyang kaugalingon, mao kinang hinungdan nga daghan kayo nagmasakiton o nagmaluyahon o daghan ang nangamatay. Kung sa daw hinungdan sa sakit, magluya o mamatay, ang usa sa reason na ang imong pagpanamastamas sa lawas si Kristo, may kalawat ka in the state of sin. Magkasakit ka, magluya ka, o makikatamatay, gawin, balik Kristo. Sukuyaw ng Eucharistia. Karon, nanong Bradford din ang makalawat ng nasa state of sin. Ang tubago, ni para makasabot yun mo, di ba ang nakasalang mortal patay? Di ba? Karon, nanong din man na pwede mo kalawat. Hatagan pa mo analogy. Ting panihapon naman, also may lami na nasutan. Ngayon yung nahibawan. Litson, narinon. Lagi ko ng litson, labi na crispy, panit sa litson. Mukuha ko o panit sa litson. Mukuha ko panit sa ito ba crispy. Dayon ako nang ihungit sa baba sa minatay nga nasa lungon. Ay patay ka sa lungon. Ako hungitan sa litson. Ang pangutana, matagamtaman ba sa patay ang kalami sa litson? Makabenepisyo pa bang patay sa litson? Lamiong ta ang litson, pero ang problema kaya akong gihugitan patay man. Ang lawas ni Kristo makahatag og grasya. Pero kung imo ning dawaton na wala sa grasya, dili grasya ang imo madawat, kundi disgrasya. Mo nang kinahanglan sister nga binunyagan ta, dili ka magpakasala. Simple lang, dili ka simba karong Domingo ha. Ayaw kalawat sa Domingo na di ka mag-umpisa. Ang di ka pagsimba sala, pwede ka sala. Kaya naa sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 8 hangtod sa 10, obligado ta na sa usa ka semana mo simba ta sa Ginoo sa ato sa Katolikong Kristiyano Domingo na. Ang pangutaon sa may saan ako, brad mo, pwede ko masimba sa Ginoo sa Domingo. Ingon ng Ginoo, tagaan ka mo unong kaadlaw, trabaho mo. Apan ang adlaw ay kapito human sa unong kaadlaw, na working days, simba mo na ko. So sa isa ka semana, pito kaadlaw, pila isa Ginoo. Ingon ko na mahatagan na mo unom. O sari ako, di baka mahibulong unsa sa maayo ang Ginoo nga sa pito isa kay iya unong imo patas pa na siya ang Ginoo tag iya sa adlaw say makapasubang say makapasaw way gahumang tao nga makapasubang makapasaw so therefore wala kay adlaw ang Ginoo tag iya sa adlaw pero sa iyang kamaayo sa pito unong imo usay ako nang gitawag Domingo nga the Lord's Day sa Domingo adlaw sa kinadlaw nimo. Kaya nimo ano man. So sa isa, kung ikaw masimba sa Ginoo sa Domingo, nangawat ka. O sa nangawat, kuhaon nimo ang butang nga di imo. Ang imo unong kadlaw, ang iya usara, imo pang gikawat.
So kanang mga Katoliko, kahit mo simba sa Diyos sa Domingo, makawatan mong Katoliko mo. Bahalag mga suko mo, total 30 minutos sa mulakaw na may perlo sa Jitsa. Ha? Kung saan mga di mo simba sa Domingo, makawatan. Maluwas bang kawatan? Tuba! Unang Korinto Kapitulo 6, versikulo 9 hangtod sa 12, ang mga kawatan, dili yun mahalagi. So kanang mga Katolikong simpagawa sa atong Domingo nga iya na sa Ginoo o dili mo simba, Katolikong kawatan magbago na ta sa itong kinabuhi. Sugod karon 2026 sa Manolo, di na yun nato pagtahon musimba yun ta sa Ginoo sa atong Domingo aron dili ta makapangawat sa Ginoo, palakpakan ng Ginoo. So na lang to katapusan na mga mensahe o sa dili pa aning warning ato ha. Di ba sa intro no ganun ko magbantay ka mo. Kay daghan ang mag house to house aron kita mga Katoliko masaag na. Susugod karon dili na gyud ta mag-entertain og laing tinuohan. Mabasa pa natin sa Bible, mabasa. Ikaduhang Juan, versikulo 10 o 11. Sa bigyan sa palang kasulatan, kung dunay moanha sa inyong balay nga magdala og lahi nga pagturunan sa inyo nang nadawat, ayaw ninyo sila pasaha. Ayaw gani, bisan sa pagtagad kanila. So kung nga yung mga laing relihiyon, mag house to house, dili angay nga dawaton sa Katoliko. Kung ang ilang purpose, pag sabwa sa ilang bakak na pagtulunan. Pero kung ang imong silingan na born again, ay tinuhan, misaka siya wala ka nangayog, hinabang. Way bugas, tagayin bugas, no matter what, kung sa relihiyon. Kung naglasya krisita, ay tinuhan. Atagin. Brother, may mga utana? Si brother? May Last question na ito, happy ka sa baby. last na siya, last. So, ako dahil si John Dave Paparno, usa ka lake operator sa GKK Maligo. So, ang ako ang mga tanong bro, unsa ba ang difference between Catholic and Orthodox? Wala na bro. Salamat. Sa sinugdan sa kasaysayan sa atong simbahan, isa na sila. Pero, pagka 1054, mahitabo ang dako nga panagbulag kung the Great Schism. Na ang usa ka simbahan nga naglawi nahimo sa duha. O mauna ang usa sa mga iskandalo sa simbahan. Kay niingon si Kristo sa Juan Kapitulo 20, 17. Versikulo 21, Father, may there be one. Amahan, hiusaha sila. Pero nabuwag pa ni sila. Unsaw man pag-pray sa simbahan. Ang simbahan ng Orthodox, ang ilang gigamit na lingwahe Griego. Ang ato sa Katoliko ang gigamit Latin. Ang atong leader po, ang leader dito sa isa patriarch. Ang tanang mga santos before sa panagbulag gidawat sa Orthodox. Ang tanang mga dineclare na saints nato sa uman sa panagbulag wa na dawat sa Orthodox. Kanang gitawag separated brethren mo na sila ato ng suod kay suon. So ang pangutana, ang sa kalahian, ang kalahian mo na lahi daw leadership. Lahi na po sila mga rights. Ang ilang pali, pwede mag-union. Wala sa ato na ibaw o silibasi. So na ang mga kalahian, kaya mo po talagang sa kalahian. So nahitabo ang kalahian, sa sila nagbulag, dahil naman sa ecclesiastical na panggobyerno. Ang Orthodox, nagdidilan po ilang mga santos. Nato sa mga santos, nagdidilan po nato, o nagdidilan po iila sa simbahan Katoliko. So ang bukong bayan maunay na sa sinugdan, usa na siya ng mga simbahan. Mo na na gitawag, giad ng word na Roman to distinguish ang Greek Orthodox. So mo na ang tubag sa putang nanong, kung sa kalahian. So mo itong kalahian.
So kina kay gawa na ato lang ng i-close pinagi sa ato closing prayer. Budong kami ito. Naman ko yung mga theological issues ato. Ang Orthodox o ang Roman Catholic. Ang unang pinaka-issue kanang papal authority. Ang Orthodox wala mo dawat sa Santo Papa isip Supreme Head o Vicar of Christ. Para sa ila ang Santo Papa gitawag lang nila og first among equal. So una lang siya o dili walay patas, dili pinakataas. Manang ilahang number one na issues ano nitulag sa Roman Catholic. Ikaduha, kini gitawag mga kaigsunan o actually kung tanawin ng Orthodox o Roman Catholic, mas nindot ang structure sa Roman Catholic na atay people's supremacy. Sila, bishop lang, equal lang tanan. So mawala ang Matthew 16:18 na Peter, you are a rock, and upon this rock, I will build the church. Nawala niya sila. Which is ang Roman Catholic, mauna ang nisunod niya ng Matthew 16:18. Ikaduha, pinagitawag ng igsunan o flaki. Kanang sa krito na to. Kanang ang espiritu nagagikan sa amahan o gikan sa anak. Kanang gikan sa anak, wala na nila dawata. Kaya para nila, gikan lang yun sa amahan. So wala nga igsunan ang duha ka mga bukat na theological issues between Roman Catholic and Orthodox churches. Ikaw kayo sa namutana o